Bao. Bao. Aw, magkuhan po ng babao. Magutong mo. Magutong mo babao yan nga speed.
na ang kuha niyo. Pero ano yun? Wala na dyan agyanan di. Sama na kasi mga wala na sa daan eh. Kuhanan. Of course. Alay. Mga sangkok sir. Uyok mo yun. Bato. Muta na doon. Bay, asa na, pwede mo, asa ng awaw falls? Nalayo pa yun. Asa na pin? Nagyod. Morning nga da kasada. Di ako simento man dahil padulong sa awaw na. Dili mo na yung dala na. O kanin. Kaya straight lang. Layo pa kayo. Pangatunga. Baka tunga agad. Layo pa yun. Layo. Sige, salamat ha. Sige ka. Layo gidi ay. Ito ma-short sa kuhan gasolina ko. Wala ba dahil ka nakapatubil dito ko. Ano naman yung tuyok ng daan sa mga? Yo, asa ang highway? Santa Jose pa. Di ba pa dito sa pikas ni Agi? Mas dali dito adi. Ito atong giagian sa una bitaw na. No. Okay. Uyok naman dahil taan. May pa dito kay ko na lang mga 40 kilometers So, na lang. balik ka? Ha? Balik ka? Mabalik ta. Sama to kalayo. 40 kilometers na manggutol patong gikan sa highway padong din na sa awaw kani kay layo naman kaayo. Ang highway, darang 80 kilometers na. Darang, asa mo itong highway? Masa may maani yun nak? Ito ang highway dinapatan ni Agi 40 kilometers na lang unta. Ay, darang highway no? Darang highway. Oh. Dagang highway to. Padong paano? Kaya ang ano? Ano ta? Balik ka? Balik yun. Awo. Naman ta. Si daddy nagpili nga di na ata mga lagi. Dapat dito din sa kung ano, unahan sa iglesia no? Di, layo man to. 40 kilometers na lang manggutol eh. Balik ka Sa sa... Jose magandang giingon. Balik ta dito pulang lupa. Ito ta Katong sa round ball Jose ba? pa. Katong round ball. Ha? Round ball. Dito pa na daw. Ito may signal dire. Mukha na taon sa may mayong ruta. Ayun yun. Mga tanan to sa nga taga diri unsa may mayong ruta nga agion. Wala pa ka na po igasolina. Meron na igasolina. Wala na booking naman yun diri. Balik ka sa igasolina. Ano tao dari? Na dire pipas. Maduro. Dire oh. Pangutan na daw di. Sir, kung Sir, mayong hapon sir. paano? Kanang mga atomic Awo Falls ba sir? Asa may maayo nga ruta na agion? Dinhi or dito sa Santa Jose pa? So diri gyapon. Balik may. Layo pa kayo? Kung diri alayo. Dito sa padong sa falls. Nabay gasolinahan sa Awaw? Nay gasolinahan sa Awaw? Gasolinahan. Agi. Layo pa dito ang Santa Jose pa? Doon ra. Sige dito na lang. Pila ka kilometro na dire? Mga pila ka kilometro? Dere yo. Dere yo. Santa Jose pa gasoline station. Layo. Petron station. Raproad man unahan na eh. Potol? Oh, raproad. May nito. Ana lang mo dito unahan na. Pero pwede ra diri agi ano.
Salamat. Salamat, salamat. Tutoy, mo din yung gingon nila tutoy. Dagkong tutoy diri yung mga tutoy. Tutoy. Kami kita nung kaya lang, kita na ito adin mulusot ito dito. Wala gi klaro ni yung kan ba? Google Map. Yun, ikaw mamuling klaro. Ay, saba di ba? Ay, kung kasabi ba? Sabi ka ba? Muna-muna na ganin akong kuhan nga. Aron di ko, dili ko ma-blame. Ikaw dun. Kung sa masuga, anak ka na ako, dili. Lagi ba ba sa mga anin na? Dapat sa mong papa. Yan nagka-update ko lang na ulahin no. Pero dapat ikaw yun nagkuhan na. Kay, mayo makasa. Kaya hinaita po sa tuwa ba? Kaya pag ako ingon, wala na. Dahil ko kay giabot. Adventure tani. Naputol eh lang kalsada dili. Amo yung buto. Nakuhan, gikaon sa baha. Kaya pa na sa to sipa to ang gasolina. May pa dito trito ni Agi din no? May pa gani, kaya dito may atong ni Agi. Dito may Agi sa to sipa. Ano po yung highway dito? Basta kita na lulot na sa kuhan. Paginitan. Pero wala may kalahos gapon na to. Awaw. Ano man? Hapon naman. Sa Awaw Falls. Hapon na, dili na mo masaka. Nag-deliver na ato kintra dito ato ko eh. Pero dito may agi sa to sipa Trento. Ay mag-gusto din. Oo, sa una. Kan talaga mo ang barkada ang baldo si KitKat. Naman dito nagmaestra sa Awaw. Niya akong gi-message. Wagin ni reply sa bando mo ko doon, way klase. Kasi wishing na. Way signal it sila dapat. Kanimo niya tuwan. Pero sa ako ba na tayo hawaw no? Oo. Abot sa Awaw, mo na siguro ng kuan. Kanang simentado na. O pag hindi nila nalahaw sa simento. Ano ka? Masabot na masabot. Adventure tani, adventure. Asa dito ato nang wala sa Daagan man. Hindi kita wala na. Ano niya mo ang dalan? Sunod lagi Google Maps din. Ay, lagi ko gusto. Kaya walay signal, hindi na mo ko Ganun na tarong. day kato na to sa kuan. Highway. O, nagtarang mo to siya. Kuhaan, tudlo. Wala Pagkabalit akong ko signal. Wala ang signal. Nani. Abot na naman og 2 hours noon. Saan? Alangan kay nag-reroute man to siya, nag-reroute. Okay. Routing. Ang yang gikuha, nakatong na yung signal. Tamangi diya, yung signal. Diba? Sige, nag-aawaw yun. Reply. Naagit o. Nordico. Dito. Abot ng Nordico. Way, padaplit sa Nordico kay Mauna na siya pa na. Abot o. Ay, go sa pick up. Pick up. Ay, wala na. Isusoy na tayo. Sunod, pick up na po. Apot na tayo ito sa tumoy. Kabog-kabog na tayo po pick up. Ano tayo? Barihan na rin. Saan pa ni? Oh, lang mag-ibas dali o. Sa Heroes. Asa ito yung itudlo? Ala, asa matapaduan eh. Oy. Okay mo. Ito? Ano ba instruction? Pako sa note. Mata na lang. May Mas mapadit. Nulog. Lain ang motor. Sana da. Boss, asa ni? Ah, ni pa daw nung dala na eh.
Awaw. Ah. Sipa. Awaw, Santo Sipa. Ang Awaw Falls dire ba gyon? Awaw Falls. Tapos sa unahan, makita mo katong may semento bitaw jud crossing. Mawala mo. Wala. Oh. Kung may semento jud, lapot na. Primerang crossing dire. Unahan pa kayo. Makagi mo ka ng tulay. Ayun sa babaw na crossing, mawala mo. Nay, gasoline station dito no. Dusay pa lagi. Sa Santo Sipa, sa Santo Sipa. Ano sipa? Oh. Oh, ta. Lungsod ba? Tama to. House na kita ni Tela GP. Na GP ang ano naman eh. Na may bus. Bus na. Bro, may bus dire. Kung kayo man na Cyrus, Basa late. biyahe man na Davao. Mga diri ko driver. Hmm. Wala niyo, wala kayo dito sa store. Ay, daga dire siguro May mga nanandir. taga bukid no. Baba no. Nung biyahe to Davao, Cyrus. Pa man na, Koy. Santa Jose pa, Aberuila, Davao man na. Bago, maagi man na, nakonturan. Pa man na, ila man na Basanis. Ako Basanis ba? Oh, wala. Marilahan na. Wow. Oh. Hindi na ubas na yung tubig. Ah, maligo ra sa Griko. Kabu-kabo na lang na kayo, wala na itulo. Taga mo kayo to. Oh, tanawa na ipas. Lagi kita buka deh. Lagi diri. Bro, dagang pa sa hero. Kuha ni siya. Nalito siguro dia. Koy. Filtre. Dili siguro marag. Kuha siguro ang Beruila. Diri na lagpas. Diri na lagpas. Beruila, dili na sila moagi Trinto. Sudah pakai kita mau agi kita. Mayroon tayo. Puno naman siya daan. Biya mo bro, isipin tayo. Kuwari ba mga highway gini sa. Kani siminto puno yun ay ginagian naman tagbas. Apa sih naik jalan pun boleh. Tuan boleh naik jalan. Oh. Boleh naik jeep. Dito no. Bakas na. Yang kau ikut jalan bahan. Naik kan motor. Basketball. Grabe gisulod pud yun ang bus diri para ato. Kuha na siguro. Kuha na gini kanang naay mga direct kuan ba? Direct road, direct flight. Cebu. Cebu. Alas 2 pa naman. Miguel, baliay mo sa nina, basta gimangino na ta. Asti break, apati break. Ready si Paiskulahon ako na geoscience si Miguel. Koy kay mayo man mo bantay ang mapa. Treasure hunter. Treasure hunter ni. Tinutuan niya dito. Dito ba? Chan-chan. Mayan lang. Si Miguel bito tigkuhan gyud ato sa mga wala-wala ta. Ano makuha mo kuna ni mo na? Nya, imong papa, imong naman yung kasapan. Ano man?
PLDT oh. Nakadini ko kay ba? May PLDT eh. Hindi mo siya bukit. Mabuhay, purok ten. Mabuhay, awa, awa, awa na din eh. Awa. Oh, mo ni Ten. course dire. Samantang maingog maliko sa wala. Ano ko tanan dito? Sa madapit ang Mayong hapon sir. Pwede mangutan na asa ginang padung sa kanang awaw pool sir? Pagkabot nyo sa nahan sir, may tulay di ano. Oo. Ani, pawala mo. Magpawala mi. Oo. Pagpapatong sa tabaw. Ada yung balay dito siya, tungtanan lang. Pawala basta tabok sa tabok namin sa tulay. Oo, pawala. Sige, salamat sir ha. Okay. Sunod, dapat kuan bao-bao na to dre. Ako sa dire. Apa na ko Raptor nga pick up, Raptor nga bao-bao. Raptor. Sa tulay. One way out. Mapalay. Bawal na. Tabok sa tulay. Ang tulay po mga 5 pa kilometro. Gani ka na. kasi hindi ka nangatulay di ako nangatulay nila ang tulay wala na doon basta ito na ating live yan Tudlo yun na. Google na lang pero wala wala yung layo ako Dura sa natin. Ano dito no? Umay. Guys, nangawala ni guys. dati mo guys ba Naabot namin din sa Lati guys. Daghan kayo palkatahan diri guys. Iya. Wala na guys, may gasolinahan guys. Magtulak kita sakyanan guys. Kay gasalig guys, nga duolo kayo guys. Hindi layo ha. Tay. Oh. Ano di manilisod kayo diri biyahe ang mga produkto. Na may kalsada. Oh. Kakauli. Ay. Wala tulay. Ang problema na idako kayo sa sakyanan. So, kasi bahala na basta kasi simentado na. Tada, pawala man tatabok sa tulay daw. Wala ito rin ko. Pag ako din yung daloy. Ako, wala yun niya ako. Aning kuha na siya, adaptin na siya kay. Pero dapat, kita man tayo mag-giveaway. Munat na siya. Pero di mo kayo sa karga. Di mo kayo sa karga. So, kinsa ka ni VIP hani? Survey ni Dirib. Puro yun dito ba? pero ting lamanga sa kuwan din walong Ay, binaw. ilang Wala. Abad, maon eh. Yan siya. walay na mo
Kamas ban, kamas. Kamas wala po nga ni. Pero ka basta di lang masangit. O na malagi di nagdilig. Masarap ko. Guys, tara guys. Ah, guys. Ah, balik. Palwa, Paula. Nakabasig mo ni. Wala ta kaya mga crossing man eh. Oo, wag yun yung dali. Oo, mauling yun. Para daw yun. Tana daw to. May hapon. Ay hapon asa din. Asang padong sa Awaw diri, sir? Awaw Falls. Kani? Awaw Falls. Kani. Kani asa man? Kani. Kani di ay pa Awaw ni. Ay Santa Jose pa ni. Awaw, ang Awaw nga barangay asa man dapit? Tuara po dito ang Awaw Falls. Ah, sige. Salamat kayo. Padong sa Awaw Falls. Salamat. Asa man tamo tubil? Unya. Layo na. San Jose. Pagbalik diri Oh, dili na ta dito taagi. Siguro. Ay dili yun, ano yung agianan dito? Apa? Oo. Shortcut lang to. Ay, mga chipi. Padapin mo. Mga chikit. Oo na ni kismentado naman. Medyo signal din eh. Ay diri na ta. Awaw lake. Mix diri na.
Sir, asa dapat ang Awaw Falls? Ah. Okay. Dapat ha? Ilapod ka kilometro ang unahan. Lagi. Grabe lang doon ng bebay pa. Oh, elementary school. Itong babae, ginubuhat dito ko. Sayo, pagkayo, ako magkakota. Yang uban mo yung araw na han. Dahong sasak. Araw di ako. Nahanap ito. Kagayan doon. Atay niya kanihan sa kanya. Ay, ang bata yun. Gang maing hapon, asa dapit ng Awaw Falls. Ay, mo drive eh. Kani, mao na ni. Salamat ha. Mas dili mamakak ang bata. Ayo. Makita na lang kung basta ako makapal. Kay kuan kay na sila mo istorya. Prangka kay na sila mo istorya. Basta kabalo lang siya. Go, wala mo may street. Ah, manakay lang ang tag drone. Kung magkasunod na. Lala po yung bata ko. Ayun na kay wala. Ayaw, eh. Ayun na Pwede. lag-lag. Ay. Ako yung mama. Eh, pwede mo tana asa dapat ang Awaw Falls gani? Mga pila ka kilometro gikan diri? Ah. Pero makasakan sakyanan dito. Ah. Sige, salamat. Basta babae gani, wala gina. Alanganin gina permanente ang itubag. Oh. Wala rin pa tanong sa basta kaya na natin itulak ko eh. Unleaded eh. How? Diesel. Diesel. How diesel? How diesel? Wow. Diesel, di ko na triple gear. Special in ano rin. Oh, wait. Diesel. Masaan yung naggalon ano dito sa Santaw Smith. Santaw Sipa. Wa mo siya tawag dito ya? Layo pa. Apa tawag? Ay, tabo ko sa pa. Dul-dul lagi. Ang problema, maaga pumuntaan eh. Kaya yan. Kaya nga nito eh. Iwashi. Wow. Iwashi. First time. Bano. Ay, kain tagwa ano? Saman, Picture. picture, mag-picture sa diri. Na may video. Ayun saman. Iwashi. Ayun na, video. Picture ba? Picture na. Ningaan niya siya diri. Tsura na to. Pagbalik mo lang. Yan yung wala ni katabo. Wala yung manakay, lagi tagwa. Mata ko ang bahaan niya pa. Hindot ang Awaw Falls. Kagayon, Roy. Kanina ka. Ang vlogger. Mag-iba lang siya sa mga vlogger. Ang pagkali siya, hindi mo siyang picture diri. Namin sa sa una ni mo, mami ko. Wala ko siya na diriga pa. Wala ni. Na may kabo. Saya na ito eh. Ay magsa dipo ang sanang masa ka nang sapa di ako eh. Sa among kayo nga permanenteng masin paan. Kuan, nabok. Oh, nabog. Nabog. Ay, mamora. Dali lang. Ay, kaya na. Ang tubig mo na una. Ay, Ay, kanina ang diri oh, usod-usod. Four-wheel drive ni. Ane bro, drive ni. Oh. Wala na, wala na. Pero kusgan yan siya.
Eh, may nga po. Asa dapit ang giyon ng Awa Falls gani? Dire. Mga unsang oras kami maabot dito? Ah, do. Naunahan na? Liyo Okay lang, dalan dito day. Pero kaya ram ka siguro. Dahil mga sakyan na nagasulod diri ah. Dagan. Lamat, Dagan. lamat ah. Nagyan mga sikreto. Nag-help. May zikran ko ang katakoran. Oy. Ingo flip na eh. Okay, problema naman may kapok. Ay punong dre oh. Wala ko siya motor gini din. Motor. Ah. Okay. Uy! Yung tanan. Kalig na ta. Nako ang dalag ko sa mina. Kera. Wala naman. Nagpain pag dire. Ulat lang niya. Bantog dan di mo kuyog si Baldo. Wow, gili ay. Kid kaayo. Ano ni Baldo ay. Ito na may mukha yung dito. Pero tuyok na siguro tayo pagbalik. No? Balik na ta. Bukit no na ta. Pero iya sa drone ba? Kung ano sa dapit ba? Di ka maabot. Lagi. Dapat sa kasada din. Pick up yun may kwan. Pero ang nakita na po na ako nga sakyan na nakasulod pick up ang sa vlog. Pisyo na, pisyo. Sila dyan. Masud. Ayan. Tulak na. Ay, ako hindi mo matalakan. Motor na tata. Ngayon, matalakan. Ini na.
man. Simentado naman lagi na diri oh. Oh, ano na eh, oh, mix. Ala na mix. Wala na. Kalusod lang sila piwas minto mo. By budget. Uy, naaman gani diha sa kyanan oh. Water yun. Medyo yun. Boss, may hapon. Pumunta na may asa, dapit ang Awaw Falls mo. Ay, doon na. Doon na lang. Ayaw pa yun. Ay, Mga pila ba ka? Pero sementado na. Metro kay kandiyan eh. 1 kilometro? Siminto? Rough road. Kani. kanila may simento. Ah, dani sa bidaon. Nahinay lang. Ayun na. Init man. Pero na yung mga Pero na motor eh, dalan rin pa daw sa tao si Pagapon. O balik. itong dito. Pero ako balik nyo lang Balik dyan na. eh. Balik lang yun. Okay, salamat. Oh, sige. Tama po yung mga tao dito. Dami pa. Salamat. Ah, ha. daghan din. Daghan din tao dito. Naroon na tayo ma-request ng tulak. Kaingon yun sa Kuyawan Rivera ay. Isa ka ang banderi. Wala ako na. Gawin kaayo. Alam niyo po. Mo tingog mo ni siya masangit. Hindi na kayang video tingog. Pero ito mga pila kilometro. Isa lang. Isa. lang no. Ah, doon. Doon. Wala kagamatoy ganito eh. Kawatot na katukoy. Doon lang eh. Damay yung mga babae. Yung layo pa ayo. 1 kilometro lang. Ang nagbahayan doon. Nagbahayan na gamay. Ayan. Walis dyan kita sa Ada dagang mga sakyanan dito. Motor ang naa dito. most or Tapos sa mali. Mamangga ka dito sa pano. Gas-gas doon. Ala, taas ang tanga eh. Gas-gas nila eh. Taas. Nauga dawin. Maliw gawin. Doon na ang kuan. Awaw Falls. Mo na dire. Masa man yung dala dong? Kataka. Taka na. Ha, pabuto? Oh, kataka. Yaw, gini niyo dong eh. Okay na dalan nito, masod din dito. Nangaliko mo dito? Yaw. Ah, Rasa sir. Dagang tao dito ron. Salamat ha. Basta na mo sa gihid. Magsigig tingog. Diyan at to. Yan na lang ka. Hila ko si Erwin. Ay, kung sunod-sunod na lang ka. Wahi-wahi ko. Ay. Mo lagi ingon ba nga magbakas juga. Sige din. Ah, dito to sa view oh, dapat lilahanin ko diri oh. Ma-view sila diri oh. Dek. Ah, diri ta magpa-picture. Balik na. Picture ta. Picture na tong baan dire butang. Oo, maupang tanong ilang mga limansito. Ya palupad ang turon dire mo. Miya. Magdali ra ta dito kay. Tulis. Wala agi yung sakyanan. Okay, namay. Ay, pakatuha na. Ang mga motor ang aarit to. Ay, pakatuha. Wala na yung napagalit na. Hindi, tayo nanay kay. Ay, biscuit. Wala maintenance na yun. Tarong man nga kalsada. Ang tubig ka po. Ikuan og tubig ida agian wala maintenance. Yung tani kay attraction ni sa kayo. Nada lang po kaayo itong vlogger. Motor to eh. Tapos. Motor. Agi ka nagkuhan. Awaw.
Doon na lang ang Awaw Falls gang. Unahan na lang. Mga pila na lang kakado pa. Doon na lang yun, nadihan na unahan. Sige, salamat ha. Sa unahan. Unahan. Talak ka! Alak ka. Pasok ka! May gani kay GP. Sangit na. Patay, sangit ha. Sangit na. Kuhaan, ang dito. Pero na. Sige. Ang ilang relax lang. Uy, maganda siya kay... Ari na mo ikot. Papel ko Papel hindi pa. Kaya na ni Okoy. Lumping yung taon. Ari. Wala lang. Truck ganito yung dagko ito. May daghan kay mag-views kay makabawi-bawi. Gagawin, natanggalan ba yung kanina? Ala, tulak. Ito, arah, kaluoy. Oo. Pero ato na ipasahiro. Kabalo sila. Oy, may pa-welcome si ate. Naa. Luwak. Oh, ningawak si ate. Ay, welcome to Tinago Falls. Tiago. Grabe nga. Buwan tabi na mo te. Ayan mo kan padeka mo. Baba balik ka 500 steps. Maying hapon, ma'am. Asa tapit ang kuan gani, ma'am? Kanang Awaw Falls? Straight lang sir. Nade sa manang entrance. Okay lang. Powder para po. Pero makasulod ang sakyanan dito. Dili sir. Diyan lang sa entrance ata. Utangan sila. Diha sa entrance. Sige, salamat. Alam. Pagi day mo ay kuan. Hindi ka sa pila sa oras. Adit ko lang pumunta na sir. Daghan man tao dito, sir. Pangutanan naman dito. Ayun na lang. Paano eh? Paghabot ito, sir. May guys at pumunta kami. Mangwano tayo mangita tag. Hindi, picture naman may digin. Oh, dili man daw. Pwede maliguan. Ako. Sa kapito. Kung maligo ligo eh. Ligo kayo. Maligo. Ayan ba? Ligo tawis no. Aligo ay. Ligo tangit. Alaman. Ini niya na to na ilayo kayo. Di ko gidigdig mo kay. Viewing raman daw. Viewing. Wait, di maliguan. Yan ay kanal dako. Na. Kanal dako. Line ko, kaya ito ba no? Manas, sakyan natin. Pagkanin siguro ka sa'yo. Adang entrance. Asang entrance? Abot yan, sir. Di na pwede. Balik kung saan daw sipa sir na ang entrance ito. Kaya sa na lang ato ang gasolina. Rudo. Rudo iya. What? May limit. Yun lagi. Doon na. Panguntahan na lang sa unahan. Di na kita makukuha na. Doon yung kain ni para sila ha. Basta maingon nag-goal na. Sa unahan ng entrance. Naku, tuwa pa mo subida pa maganita no. Wala, Tayo mo lang. daglig daw. Baliw dyan Nagkulang si Rani siguro, no? Siya na po. Lahat sa ani. O, doon na. Lika dili. Entrance, asa may entrance? Basta din eh. Wala. Wala na di ayo. Gusto mo subida tayo mo din eh. Ay, ito naman ang kuno. Ito, wow, ito, ito. Kita na ni mo? Oo. Kana-read mo na awaw. Kasi din ang entrance. Hindi ka natakbo ko. Hindi ka natakbo. Ito ang awaw. Doon gid siya okay. Kung nagtama kong silito. Bida gyapon. Kana lang wala kita maka accelerator ng subida. Pero tingala ka kanong naay kuryente. Nagdag ko tao, sa dagang tao.
pang awaw falls diri sir. Ha? Unahan na lang yun. Ganina naman kung sila nag-ingon dito unahan, wala pa man maninahot. Salamat sir, salamat. Mo na guma, Gumam. rubber. Sagot. Sagot mo na ilang. Yan. Aron mo hilak. Kuhan, ilan na. Kulikod. Tuba ba? Ilang. Unay. Yeah. Tapos na kayo na yung mga saluran. Pagkama. Wala na eh, nagkuano, nangikatata. Ano yung sa mga ano? Lamig sa wak. Iyay. At ngayon ka nang Dali di ayo. Na dali. nya. Gawin. Tagaw ka na ba maingon na sila diyan. Sunahan. Apa dito? Wag pagkawin ni entrance. Maubat na lang ka. Problema, baktas matag mga kauras ya. Nice, signal. Lime. Oo, laban. Lime. Mo na ni. Mau na rin. Mayong hapon sir, asa gani anang sa awaw? Oo. Ilang mo kabog dyan sa sulod, ma'am, sir. Kuan mi tanan pito. Ayun, 1, 2, 4, 5, 6. Ay. Ano? Unom ra ay. Ay unom ra day, unom. Wala day itong isa, nabilin mo na ito. Sa to sipa na tol. Agenti ko diri oh. Pero Asa kuan ang kuan sir, ang sakyanan Dito ra sa ubos gyapon abot ng dito, sir. abot Sa gyud dito. atong na ICR dahil na gyud dito sa Okay rang dapat sa dalan. Pila entrance dire? Tag 30 per head, sir. Na tao dito dagan sir. Aw, gamay na lang to, ang nagbantay lang dito. Nanguli na ang mga nanguli kuan na bisita. Bisitang uban naka-service po. Perti mang layuan. Mo lang ngalan diya, sir, isa lang, sir. Ay isa lang. Oh. Okay ra. Nasa man? Dapo yung mga ingani nga sakyanan sa diri sir. Ah, Na yung mga ingani nga sakyanan. oh na. ano ka? Balaka ba dito sa dala binupat. Uno man may 180, sir. 180. Nagpait. Kay Rapro. Pwede maligo dito sir. Wala maligo. Namo gyud nagbantay dito. Duha ka tao, duha ka kuan. Grabe layuan man di ay. Ay igo-igo gyud nila Andre, sir. Ilo. Yes, sir. Ah, naman mo. Bawaw. Bida mo. Kung mo may pakabot mo. O pa may kasulog. Tapos entrance. Salamat sir. Oh, salamat. Oo. Entrance namin, entrance. Ano ni entrance? Oo. Yelo. Oo. siya dali loy. Isu nga na to. Kung sa video ba? Wala, lundog man kayo ni loy. Dili ginawa ni siya pwede dito loy. Dili lang ni mo na i-parking mo. Wala, sa akin na magbaktas sa ta. Wala, sa akin na ni mo paglabang diha nga. Kuan mo. Sige na nga. Dili na park na ni bay. Kaya pag subida balik ko niya ba? Oo. Wala, ako loy. Sabay ito sabay. Sige man.
Gaya di ko na sa bising ko. Hindi na ako. Ako pa na. Saya lagi. Slider eh. Oh, ganap. Tira, tira. Alalo, uy, Nahinay ikaw lang. niya ni Ma. Nahinay lang. Ay, sangit. Sangit. Sangit wala. Chibok mo. Ito. Good. Okay. Alakaw niya ka ma. Ah, to arate oh. Mixo. Ay, oo, tuara. Tuara ta, tuara awaw. Tuara. Ah, tora, tora yo. Tuara, daw.